hawa na akong gagagabi diri o. Dadadag ko na gyud akong gagagabi. Si Mangge, dadadangan man paingon sa ako guguro nag-iiro ba? Unsa ba ka George? Ha? Ahahawan ko sa akong gagagabi diri mangke. Kanu ko sa. Magunsa di ka diri mangke iro gihangag man kay ka. Ay lagi ko George kay nangita to si Busdo ko. Dahil kinga tao ba kay kan lagi niya. Dahil nasud. Kay iras bandaw niya. Intrag listening. Baksin ba? Di ay. Kana akong gagaganahan kay biskag di ko ka babalo mo is tutorya gagagahi bi ako. Asa man di si Busdok. Waduh. Kuya na kay gulay di papatay oy. Saan lang. Na-retire naman ko. Susuwa ko na-retire lagi. Daghan kita kay gipang ospital ron. Mong mangita jud og tao nga gahi pa nako ba kana mo puli din sa ko para di ko maulog kay ako trainer. Ako dyan testingan jud kung sa gahi siya. Tek, na may padulong dudo ka mo. Si Monkey man jud so. Testingan ko ni gahi di kana duha. Patay, agad si Busdo Rio. Busdo, di ba nangita ka gahi mo tao? Pero Mas gahi ko. Hambog kayo. Basig niya isa ra suntok sa kontra. Makatulog na dayon di nakabangon. ako'y magkasumbang Busdo. Lupa lagi na espresso. Mas gahi ko kay wala pa na kong gisumbag lulupan ng espiritu. Sa linggo man mangkay ngam katakon ba na. Nya tinuod ko na yung istorya nyo nga. Gahi mo. Alay dre. Tingnan to na og gahi begid mo. Kurang. Di ako lagi. Lagi. Terus paano nag-ilaw ka mo diya? Kanis bang kung na oh? Lagi. Testingan to gahi begid ka. Sige. Tuwali si mong tingnan. Sama. Penawat mo ko. Kini Busdo. But masih gahe ini testingan tuh gahe ba? Gahe di gahe ha? Kalau ada bahala Asa man ka? Gahe matagod. Nga raba ko matiwa. Tiwasan ni dadagan lang ko.